Usa ka multicab og sedan ang nagbangga sa mismong tulay sa Upol, Misamis Oriental. Sa kakusog sa impact, maayong pagkaipit sa driver sa multicab. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap, exclusive. Guba ang atubangan nga bahin ni ining minivan, multicab ug usa ka sedan dihang nagbangga kini sa tunga mismo sa tulay sa Zone 1 Tabok Upol, Misamis Oriental pasado alas 8 sa gabi adlong Domingo. Sa investigasyon sa Upol PNP, parehas nagsubay sa westing nga bahin ang duha ka mga sakyanan dihang kalit kuno nga mi-U-turn ang multicab, hinungdan nga nabanggaan kini sa nagsunod nga sedan. In the same direction sila. Ang kining Honda Civic pod kusog murag medyo kusog-kusog siya ang dagan kaya sa makita man sa impact sa kuan nga dako gyud damage. Sa kakusog sa impact, naipit ang driver sa multicab nga palisuray ang pag-rescue sa maong driver. Hinuon mga minor injuries lang sab ang naangkon sa driver ug sa sakay sa sedan. Daling gidala sa ospital ang driver sa sedan nga usa matud pa ka pulis. Sa karon padayon pang investigasyon sa kapulisan sa maong disgrasya. Ang atong investigator is kamulo pang follow up dito sila para unsay dagan sa kuan nila. Basi magsito sila kay di makaingon nga fatal gyud ang mga biktima pod. Nagpahinomdom ang kapulisan ngadto sa mga motorista nga likayan ang pag-U-turn sa tulay tungod aduna kini dakong risgo ug ginadili sab kini subay sa balaod. Kanunayon sab kuno ang pag-igmat kung magmaneho aron malikayan ang susamang insidente. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.